Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara. Nga kining nadakpang tulisan usaba sa mitulis niya. Unsa? Akong patuganon. Hatagan ko dakong kantidad ang maong tulisan. Aron mutugan siya kung kinsa ang ilang mastermind. Unsa? Yes, Hijo Federico. Daddy. Ayaw na lang pangilabutan, ha? Ano man? Daddy, peligro kayo. Kamantay ka na. Itikalig, Unsa? pagkiton ka sa mga kauban, na. Unsa? Pasagdi na lang ang kapulisan, mo'y muhimo sa investigasyon. Ayaw lang pagkapil-apil pa. Dili mahimo, Federico. Usa kini kalaing maayong higayon nga mahibaw nato kini. Kinsa kaning maong mga tulisan aron mabungkag ug madakpan ang ilang leader. Ug mahunong na kining sunod-sunod nga pagpanulis. Daddy, Payo, hello, Daddy! Oh, shit. Daddy sa day. Di-off na niya. What's the problema? Bau kibot. Hanggaw. Dili ba kibot? Kakibot. Kakibot. Sa problema. Ha? Kana. Abi na mo sultihan ka. Akong dati ba? Katong hanggaw na kong amahan ba? Ano naman? Tuas presintos kapulisan. Kay iyang tanawon ang nadakpan. Nga tulisan. Yun na. Sao na lang. Ano man? Usito yun niya. Iyang patuganon. Kung kinsay leader. Paldo. Usay paldo? Usay paldo? Unsay paldo? Kibot. Kibot. Bau kibot. Sibaw kibot. Bau kamot. Kibot. Gusto kang mahibawaan og kinsay leader. Dili kibot. Ha, kikibot? Dili kakibot. Pero muapil mo kasi dati ni mo. Akong giingnan nga di mo apil. Akong giingnan nga pasagdan ang kapulisan. Nga maoy mo imbestigar ini. Pero ni supak. Usa magito yun niya. Gusto gid siyang ikaatubang ang tulisan. Iyang patuganon. Iya kiningatagan og dakong kandidat para mutugan kung kinsa ang mastermind. Kung mauna kakibot, sibat na lang kakibot. Unsa? Piligro nga masing along ka to. Mukanta to. Nga ikaw ang... Hilom! Shut up! Lo, Keep your mouth shut! Nakadungog ka kakibot! kakibot. Kinahanglan kabugnan nimo ang imong daddy. Piligro nga mukanta to si kakibot. Nga unya, makadawat unya og dakong kanti si kakibot. Unya mutukan siya. Ano man? Lolo. Ayaw. Ano ha? Bada. Ay, nisamuto na kong kabalaka. Animal ba yan imo kakibot? Kibot lang ba? Kibot lang ba? Animal! Nisulti lang ko sa posibleng mahitabo. Ala. Gusto. Lolo. Gusto. Si Marga. Ay, si galahala niya. Si Marga. Kaya siya mo'y makabadlong kang dari. Tuhuan siya ni dari. Si Federico kini. Nga naman kang nanawag man ni siya. Tupagkon ko pa ka. Si Darling Rav.
To sa suwada. Di ko yugan sa polis nga mo'y desk officer ang makikita sa dakpan nga tulis. Miss Danica! Ola, ngano? Ay, gitawagan ko ni si Rafael nga paduulon ko nimo aron mapaypayan ko dili dili siya gusto nga maalimutan ka. Mao ba? Uy! Nananawag nimo. Biya ka una. Uy, napalayo? Ano man? Dili siya gustong mahibawan kinsa ang nanawag niya. Nalimahong langsi sa isda. Kung sa in-English pa, something fishy. Ano ba yan? Animal! Tubaga dayon, Marga! Tubaga! Hello? Hello? Marga, my dear! May gear sa kapuang mo, ha? Ano na nawag ka, Litsi? Ay, kung balik ka sa, Marga! Federico, Dinamdumi lang, Marga. Nga sa usa ko lang sa pagpitik sa kong tudlo. Sama ini. Oh, sorry, di mo kita. Dinamdumi lang. Nga sa usa ko lang pagpitik sa kong tudlo. Mahanaw ka sa kiliran ni Daddy Rafael. Federico! Unsay tuyo nimo? Nganong nanawag ka? Gusto kong pugnanin mo si Daddy. Nya dili siya manghilabot sa mga tulis ka na hitabo. Unsa? Naman ko mo sa presinto sa kapulisan. Aron sa pagsusi o pagtanaw. Kung kinsa ang tulisan nga nadakpan. O iyang patiguanon. Kinsa ang mastermind ni ini. Yes. Mao ka na ang tumong. Aron sa ingon, mabawi itong kwartang natulis gikan kang Ola. Ayaw lagi siya pahilabtaan, ha? Kabantay ka na. Pasok niya ang mga pulis. Dili ko gusto nga dumtang siya. Dili ko gusto mamatay ang akong daddy. Federico? Pugi, daddy, ha? Pugi. Nakasabot ka ba? Pugi si daddy. Tuwa na hinuon sa sud? Di ako sa gawas. Wa ko ni kuyog dito sa selda. Agpasa, agpasa. Okay, sige. Sige. Akong agpason. Good. Lihok na yun, lihok. Uy, may ambulansya nga ni abot. Nga naman ka. Miss Danica! Ola? Ola nga rin nagkagubot. Ay, naku, di piniriso nga ng hikog. Unsa? Oh, si Rafael, ni Asia. Ni Asia, sir. Marga. Buset! Buset! Darling, ang ano? Ang tulisan na nagpan. Naghikog. Unsa? Oh, Naku, tinuod ka, sir. Hinungdan nga nanawag na yung kong ambulansya pero tanaw na ko. Dila kong patay na kini. Unsa? Dahil, Charite, may sugo ka? Fix mong kadako, padulong ko ni mo. Unsa man? Inting butikol. Dautan nga balita. Ha? Unsa ang daotang nga balita? Nagpaminaw ko sa radyo ron. Dili palang gidugay. Gi-flash report nga ang tulisan nga nadakpa ni Abel naghikugsod sa prisuhan. Oh! Ano? Tinuod ka ba, Oh, bay. Mao ni sulti, Charite. Paminaw ko nun siya sa flash report ni Paul Lauro. Kung mao, ngilngig ka maong sindikato. Ha? Nga naman? Naghikog siya. Naghikog, nahadlok, na makatugan sa ilang grupo. Unsa bay? Karaan na pagiha. Mao ba? Salamat, Diri.
Thank you kayo sa pagtawag. Ano kon? Wa magkasulti ang maong tulisan kung kinsa man ang ilang leader, kinsa ang ilang leader sa grupo. Dali. Pero may offer ko karon, laing 1 million. O kinsay magkatudlo sa maong leader sa mga tulisan. Kay gusto na ko nga mabilanggo ug madugta sa presuhan kining maong mga tulisan. Oh. O kung mahimo, ipa-firing squad. O dili ba, ipasilya elektrika. Silot sa kamatayon ang ipahamtang kanila. Daddy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!